Ngayong gabi guys, for today's video, akong hisgutan ang kabahin sa paghimo og komedya. Pagpangumedya ngadto sa atong isig ka tawo. Actually, ang pagpangumedya instinct na sa usa ka tawo. Kay adunay mga tawo nga dili pod kamao mangumedya. Instead, kamao mga saba, anad mangaway. Pero atong balansihon guys, mas maayo ang tao nga mahilig mangumedya. Kay ang mga ubang tawo malipay man pod kaniya, mawala ang mga kasakit, ang mga kasubo, mga kagulanan, ang mga dangoy sa dughan nga kanunang nagpahipi sa dugayng panahon. Pinaagi sa taong komedyante makahupay ang gibating kuan kagulanan. So dili na to hikalimtan guys nga atong komedyahan ang atong isig ka tawo basta dili lang kini sakit. Kay naa may mga komedya nga kuan dulot bitaw sa bukog pero komedya unta siya, offensive no mo na ang atong likayan. Kay actually in my side ganahan gyud ko mangumedya, ganahan ko nga naay mga tawo bitaw nga mga tawa bahalag in reality ko in my side sa di po happy, pero I'm very happy nga kamo happy. Pinaagi sa